Panalangin nga kumon, sabat ang tanan kumon. Kumon. Itang tanang tao nakadawatag kumon nga panalangin. Example, kanang ulan, ulanan ang mga born again, ag di born again, ulanan po. Di ba tinuhon? Kumon nga panalangin. Ang kahayag sa adlaw, giinitan ang mga born again, ang mga dili born again, giinitan gihapon. That is common blessing. Amen? Amen ba mga igsoon? Amen. So, ngay mga kumon nga panalangin nga nakasinati ang tanan. So na po'y gitawag og unique nga panalangin. Sabat ang tanan unique. Unique. Sa manang unique, talagsaong panalangin. Nakitang mga born again natay talagsaong panalangin nga wala sa mga dili born again. Unsa man na kanang gitawag the presence of the Lord nga naa nato. Nga kita natay appetite nga mosimba sa Ginoo. Di ba tinuod? Napa mo'y appetite? Amen. Nga naman, muna nakapalahi nato kay the greatest need of man is not money, but the presence of the Lord. Amen. Kanang presensya sa Ginoo. Kay kanang presensya sa Ginoo, parihara na ikakumparar nga kung ang isda kuhaon nimo sa tubig, unsay mahitabo? Mamatay. Kita po, kuhaon ta gikan sa presensya sa Ginoo, we are spiritually dead. And only the born-again believer has that kind of feeling or emotion nga naman na mabati nato ang presensya sa Ginoo. Makabati tas presensya sa Ginoo. Pag testimony lang ni Brandy, nabati na kong presensya sa Ginoo, how the Lord works in his life. Tungod kay mga kaigsunan, muna'y nakapayunik. O niya, sa dihang suoron po nato ang Ginoo na mga unique nga panalangin nga iyang ihatag nato. Nagdepende sa imong relationship ngadto niya. Ubita na uban, mingon man sila nga, kana si Pastor Barbarona, lakas ginakaayo ni Gobernador Oy. Namawa, dito silang sip-sip ko. Pero mga igsoon, wa gani ko mangayo nga tukori kong simbahan, hatagi kong yuta. Niya, wa po ko mangayo nga pauban na ko gob sa Manila. Siya miingon nga ubani ko. O sa iyong pag-uban nako, gipalitan ko 12,000 nga sapatos mga igsoon. 12,000 nga sapatosa. Dito ni sa Robinson mga kaigsonan. Gipapili ko niya, naulaw ko, pero sama nga, unique blessing man. Amen? Amen ba mga igsoon? Unique nga panalangin gihatag sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Muna nga masinati na nato. Pero na po'y gitawag nga blessing, nga gitawag og inexpressible according to 1 Corinthians 9 kumasahon, palihog di sa 1 Corinthians 2 Corinthians di ay. Thanks be to God for His inexpressible gift, singular. Magpasalamat kita sa Dios ni ining dili ma-express, dili masaysay nga gasa. O ako pong isusi sa King James Version, thanks be to God for His unspeakable gift. Nga dili ko no kanang dili mas unsa ba nang sir unsa ba Bisaya nang unspeakable, dili masaysay unsa pa diya, di ma-describe, dili ma-describe niya sa atong modern Cebuano version. Magpasalamat kita sa Dios sa iyang bililhon nga mga gasa. Dili maasoy, dili kasaysay. Sa ato pa, thanks be to God for His precious gift. And that refers to Jesus. Na si Jesus, blessing nato, gasa ni nato. Amen? Gasa nato nga atong nasinati. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Mga salamat sa Ginoo nga niya ang atong unang anniversary ni atong taga-kaigsunan sa Mabinay. Niya po siguro atong mga silingan dinhi. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-ani. O salamat nga kining pamilya nagkahiusa sila. Ingon ang Bible sa Psalms 133 verse 1,
Behold how good and how pleasant it is for brethren dwell together in unity. Nga pagkatahom, pagkamaayo, kung ang mga kaigsuonan, mga igsuon, magpuyo sa panaghiusa. Munang believe ko nila, kanagiusa ko sila ni usa ka compound. Nya ug imo nang basahon ngadtos unahan, ingon diha sa verse 3, the Lord will command the blessing life forevermore. Ginoo na gini mo sugo sa panalangin na way taong makapugong ni ana. So kanang kahimtang ni Franzi nga imong fireman bisag out na sa law tungod kay gisugo sa Ginoo ang panalangin kani giusa sila diri. Palakpakan naton Ginoo. Hallelujah. Ginoo may nagsugo sa mga director, mga kernel nga mahimo siyang fireman. Kaysa law, matud pa niya siya sa balaod, di na pwedeng mulapas kag 35 mo apply niya anang mga posisyon na. Dapat kutubra 35 mga maka-apply. Pero pila na edad nimo na-approve? 36 na? 37 na. Siya na sa pabor sa Ginoo ana. Amen? Amen. Tungod kay ang balaod sa Ginoo will supersede the natural law. Mulabaw sa natural nga balaod. Ang tao na ay gitawag natural nga balaod. Pero ang Ginoo labaw pa ang iyang balaod. Pareha ko nila ni Abraham. Sa natural nga balaod, di na manganak si Sarah nga iyang asawa. Nga naman, kay na natural, si Sarah, 90 anyos, si Abraham, usa ka gatos. 10 years older. Nabay, 90 anyos ng anak din sa kasaysayan. Wala. Gawas before Noe, before the flood, ay nanganak nga naman, kay tag 900 pa man ang ilang edad. Munang nanganak sila, bisag tag 600 na, pareha ni Noah. Pag human sa lunop, 600 man kapin ng edad. O niya, bigat sons and daughters ng anak man siya. O, di ba? Mga igsoon? O, daghan nga nasa Biblia, mga kaigsonan. Pero, sa human sa lunop, ang taong natural nga mga anak, naanagod sa mga, naanas mga 50 kapin. O, di milagro na lang gini na. Kasagaran, 40 kapin, katapusan na. Pero si Sarah, nanganak, nubinta nga naman, tungod kay ang balaod sa Ginoo labaw kay sa balaod sa tao. Amen? Praise God. Pero dili na mapasinati sa mga tao nga dili matinuod. Makasinati lang ang mga tao nga may pagtuo ngadto gayod sa Ginoo. Muna nga ginganlan bitaw tag marcha sa pagtuo kay dili marcha sa sibog. Amen. Oh, marcha sa pagtuo. Salamat nga mupadayon tag marcha sa unahan. Salamat nga maalamon ang desisyon ni Pastor Buboy nga nagpabilin gyud sa marcha sa pagtuo kay according to 1 Corinthians basa ko no day 9:24. 9:24. 1 Corinthians 9:24. 7:24 day. 7:24. Bisaya, Karabisda. Unang Korinto 7:24. Mga igsoon, angay nga ang matag usa magpadayon sa pagpakigiusa sa Dios sa samang kahimtang sa pagtawag sa Dios kaniya. Gatong hinay-hinayon. Otro ko nagbasa day. Mga igsoon, Mga igsoon mata? Oh, sunod. angay nga ang matag usa magpadayon sa pagpakigiusa sa Dios. O angay ko na magpadayon sa magkigiusa siya sa Dios. Sige. Sa samang kahimtang sa pagtawag sa Dios kaniya. Sa samang kahimtang sa pagtawag kaniya. Kung nahayagan ka smart sa pagtuo, so magpabilin kang makihiusa sa Dios. Amen? Amen. O nakabaton og maalamong desisyon sila. Kay nagpabilin sila nga dinhi man siya nahayagi sa marcha sa pagtuo, nagpabilin silang nakihiusa sa Dios. Amen? Amen? Praise God. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Mao nga salamat sa Ginoo nga
kining atong angay tang mo pasalamat sa Ginoo ilabay nga nining kinabuhi nga atong nadawat. Namatay kinabuhi. Ilabay na ikinabuhi mingog amen. Amen. O, dili kabuhi, kinabuhi. Nya kining atong kinabuhi na ay natural nga kinabuhi, na po spiritual. Kining atong natural nga kinabuhi matud pa ni sa 1 Chronicles chapter 29 verse 15 daw sama lang sa anino lumalabay lamang. Unsa ko nung atong kinabuhi natural? Sama lang sa anino nga lumalabay lamang. O niya, kung ari po ka ni Job, Kapitulo 14, versikulo 2, nga ang atong kinabuhi daw sama lang sa sagbot o sama lang sa bulak nga dali rang malarag. So, muna ang natural nga tong kinabuhi. Pero ari po kang Santiago, ningon po si Santiago, that our life is just like a vapor that will appear for a little while and then vanishes away. Ang atong kunong kinabuhi, daw sama lang sa gabon, sa daklit mo padayag o sa daklit mahanaw. But besides sa atong natural nga kinabuhi, doon na tayo espirituhanong kinabuhi. And that spiritual life is eternal. Sawat ang tanan, eternal. Eternal. Mao nga bisag mawala ning atong lawas na ay eternal nga naa sa sulod. Matud pa ni Pablo sa verse or 2 Corinthians chapter 4 verse 18, the things that are seen are temporal, but the things that are not seen are eternal. Ang mga butang nga makita lumalabay lamang. Sama sa imong kagwapo o kagwapa, lumalabay ra, nakakita kas kagwapo o kagwapa. But the things that are not seen, which is your soul and your spirit, dili makita, and that is eternal. Munang walay katapusan. Ug daghang mga tao nga ilang gipreparahan pag-ayo ang ilalang lawas. Nusnusan og iskinol, pagwapuhan pagyod og maayo. Para yung di mangunot, pero sa man di naman kapugngan. Ang kunot sa agtan, duyog naman, o ang kaputi sa buhok, di na, bisa kung sa og tina, agdag duha ka semana, mulugmaw gyapon ang puti. Manang walang yun ko magpakitina, mga iso. Nga naman, that is our natural. But the Bible says that even our outward man perishes, but our inward man is renewed day by day. Ang ato kunong tawhonon sa gawas, padulong pagkadunot, pagkahugo, pagkatigulang, pero ang atong kinasuluran, pwedeng bag-uhon adlaw-adlaw. Amen. Amen? So bag-uhon ta sa Ginoo, adlaw-adlaw. Salamat sa Ginoo. Mga kaigsonan, ang napilian nga bersikulo sa atong una nga thanksgiving o sa ulog niining mao nga simbahan mao ning napili ang Josue 24:15. Paliw ko na ba sa day? Kay in English mo ni ako ang abisdak ra man buta. Sige. Josue 24:15. 24:15. Kung dili kamo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo. Ama Dios ba nga alagaran sa inyong mga katigulangan dito sa Mesopotamia? O Ama Dios ba sa mga Amorinanon dinhi sa yuta nga gipuyan ninyo karon? Apan alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Okay, sabat ang tanan, alang kanako. Alang kanako Sa akong pamilya. sa akong pamilya, Mangalagad kami. mangalagad Sa kami Ginoo. sa Ginoo. Daghang salamat imong bersikulo Ginoo nga mao kini marehistro ug mahimong lig-on nga pundasyon nga alang kanako ug sa akong pamilya mangalagad gayud kami sa Ginoo. So Lord, salamat nga ang pagpangalagad usa ka desisyon nga sama ni Josue ni desisyon nga iyang gipapili ang katawhan sa Israel kung kinsa ang ilang alagaron. Ug siya mihimog lig-on nga desisyon nga alang kaniya ug sa iyang pamilya mga lagad sila sa Ginoo. Lord,
Mausab ka na ang among desisyon nga niya karon niining maong simbahan. Nga moingon kami sa among kaugalingon, alang kanako ug sa akong pamilya, mga lagad kami sa Ginoo. Ug daghang salamat Ginoo nga kining maong kamatuoran mahimong mapundar nga malig-on sa among kinabuhi. Aron Ginoo makaplagan kami hangtod sa imong pagbalik nga mga lagad. Kay ingon imong pulong in the book of Revelation, bulahan ang namatay nga nangalagad diha kanimo. Tungod kay makapahulay na sa ilang paghago ug magadawat sila ganti sumala sa ilang mga binuhatan. So Lord, nangandoy kami ni anang kabulahanan. Ug mao nga tabangi kami nga ngamong desisyon nga lig-on walay yawa nga makahimo sa pagbabag niini. Nga mo desisyon kami nga alang kanako ug sa akong pamilya, mga lagad gayud kami kanimo. So Lord, salamat ini mong kamatuoran nga among pagahisgutan karon ning hapuna ug amo kang pasidunggan sa mahal na pangalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Ang tanan magaingong amen. Amen. Praise God. Mo ba imong tinguha nga mga lagad mo hasta imong pamilya? Amen. Hinumdumi, everything that happens in our life begin with a decision. Hinumdumi nga ang tanan nga mahitabo sa imong kinabuhi, nagsugod ka na yan ang imong desisyon. Nagsugod og desisyon. O kining atong sitwasyon karon is a byproduct of what you have decided yesterday. Produkto na sa imong desisyon kagahapon. Mao nga si Josue nag-challenge sa mga Israelites. Iyang gihagit ang mga Israelites. Giingan niya, pagpili kamo kinsay inyong alagaron. Ang mga Diyos ba o bin ang buhi nga Dios? Iyang gisaysay nga kanang Dios nga buhi nga atong alagaron mao ang nagkuha kanato gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Mao ang nakapalatas kanato sa pulang dagat nga wata mga lumos. Unya ang kaway nga migukod kanato nga lumos. O wa man katiwa si Moses sa mao nga pag-abot sa promised land. Si Josue maoy gitahasan. Ngang sunod nilang tabukon mao na usab ang River of Jordan. Og salamat sa Ginoo that Joshua was able to cross over the River of Jordan because that's the promise of the Lord that as I was with Moses, I will be with you and I will never leave you nor forsake you. Be just strong and courageous. Magmaisugon ka, magmakusganon ka, kay ako mag-uban kanino. Mga dinhi atong nasayran nga si Josue, lig-on siyang desisyon. Hinumdumi mga kaigsunan nga ni akaron, kining pangalagad sa Ginoo personal. Sabat ang tanan personal. Personal. Buot ipasabot personal, mga igsoon, parihag mukaon ka, pwede ba ingon nga ni kaon ko dito? Pwede dili. Dili kay personal. Pwede ba mingon ikaligo ko dito? Dili. Nga naman, it is personal. Ang kaluwasan nato personal. Di pwede nga mingon ang mga bana, ikaw ko'y simba dito day, i-appeal na ko dito. Pwede ba? Dili. Nga naman, it's personal. Because the Bible says, every one of us shall give account of himself before God. Kada usa nato muhatag taghusay. Dili kada relihiyon, kada pamilya, kada usa muhatag og husay sa Ginoo. Mga ang kaluwasan, ang pagalagad sa Ginoo personal. Inay mong tapad, personal yung pangalagad. Personal ang pagpangalagad. Di pwede nimo nga ipadala via LBC. Dili pwede. Dili pwede para via GRS Express. Ikaw gayon ang mo personal nga mga lagad sa Ginoo. Then,
Your decision today will determine your tomorrow. Amen. Nang imong desisyon karon mo na mo determine sa imong ugma. Sipyat gagani karon labaw ng sipyat ugma. Amen. Amen. Oh, mo nang tarunga gyud ang imong desisyon. Kay kining kinabuhi, life is a choice. Ang kinabuhi mga igsoon pagpili. Pareho na mga ulitaw, mamili man sila kinsay uyabon, di ba tinuod? Mamili sila sa ilang pangasawon, di ba? Di ba dong? Mamili. Oh, di ba? Yang Bible na yun, pabasa na ko, ikaw may tigbasa. Proverbs 18:22. No, Proverbs 18:22. Ay ko na, panultihon 18:22. Panultihon 18:22. Kung makakaplag kag asawa, nakakaplag kag kaayuhan, magpaila ka na nga gipanalinginan ka sa Ginoo. Amen? So kanang nanay mga asawa, nakakaplag nagkaayuhan. Nagpasabot nga di, panalanginan sa Ginoo. Amen? O, kamo nga pakakaplag na pangita. Pero unsa may ingon sa Bible? Panultihon gyapon dai, basa. Panultihon 19:14 siguro. 14. 14. Ang usa ka tawo makapanunod og balay ug salapi gikan sa iyang mga ginikanan, apan ang Ginoo lamang nga makahatag kaniyag buutan nga asawa. Okay, paminaw. Unsa gingon diha? Ang mga anak makapanunod o mga bahandi silang mga ginikanan. Pareha kini yuta napanunod nila ni Brad Buboy. Pero ingon ang Bible, ang Ginoo lamang ang makahatag buutang asawa. Amen? Kasi makahatag buutang asawa? Ang Ginoo. Oh, in reverse, ang Ginoo ra pod ang makahatag buutang bana. Amen. Amen? Amen. Oh. Mao nga di kita maadto tas Ginoo. Adto tas Ginoo mo yango nga Ginoo kinahanglan ko buutang asawa. Amen? Amen. Oh. Pero unsa ingon sa Bible? Pero basaday. Proverbs panultihon gyapon 31:10. 31 Gs. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas, apan pagkalisod nga pangitaon. Oh, yung mo mga igsoon. Kayong mo. Sa ingon. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas. Pero sa pagkalisod pangitaon. Oh, lisod. Lisod pangitaon ni buutang asawa. Tungod kay lisod ang mga ulitaw muadtos Ginoo. Amen. Tungod kay lisod pangitaon ang buutang bana adtos Ginoo kay ang Ginoo mao'y makahatag. Amen. Amen. Wala akong gidasig pero kita mga minyo na utong na lang. Oh, di naman pwedeng mangitag lain, di ba no? Oh, di na pwede. Till death do us part na. Oh, di na pwede mangita pa kaglain. Pero kamang mga ulitaw, mga dalaga pa, adto dangop sa Ginoo kay lisod yun at pangitaon. Amen? Amen? Muna ka mga minyo, ayaw na mo pangita pagpaagi, utong na lang. Kung maldita yung asawa, hala, utong na lang. Wala hubog iyong bana, ha, utong na lang. Pareha ba ni Sister Bibi? Utong siya. Pero, wak man mo undag ampo. Nabuutan si Brad Buboy. Amen? Amen? Palakpakan itong Ginoo. Hallelujah. Lisod pangitaon, pero why lisod sa Ginoo? Amen. Life is a choice. Ang kinabuhi pagpili. Mo nang importante magiyahan ka. Mga luto na ba litson? Happy na. Okay. Salamat sa Ginoo. Ni akong mga guide kung saon nga makabaton kag maalamon or godly decision. Karang Diyos nun nga desisyon. Kaya usahay, naghuna-huna ka nga hustog imo, pero di ito paagi sa Ginoo. Ani aray duha. Di na to daghanon kay basi makalimtan. Oh, ni ay duha. Aron ka may kiyahan, unya makabaton ka o Diyos nun nga desisyon. Number one, nga
mugiya nimo aron ka makahimo gustong desisyon, pinaagi yun sa Bible. Pinaagi sa Word of God. Nga naman, tungod kay si David mingon, ang imong pulong, Psalm 19:105, unsa inyo ni David? Mo, kisay na-memorize. Ready, start. Your word. Andalay na Oo. may pass. Hinay-hinay, kawa ka memorya. In English, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang Bisaya, karaang hubad ang imong pulong, lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Amen. Pero sa bagong hubad, ang imong pulong mo'y suga nga nagtultol kanako sa akong o kahayag sa akong agianan. Praise God. Salamat sa Ginoo. Mao nga mga kaigsunan, kinahanglan mahigugma gyud ta ini. Kay mao ni ang roadmap. Mao ni ang manual. Amen. Buot pasabot mo ni kumpas sa iyong kinabuhi. Amen? O, kabantay ka sa testimony ni Franji. Nasa gisukaran sa Bible. Kaya kinigong pulong sa Ginoo, importante mga kaigsunan nga kay na deposito sa imong kasing-kasing. Kay kining pulong sa Ginoo parihara ni og nagdeposito tag kwarta sa bangko. Nangutana ko ninyo, kinsa may maka-withdraw og kwarta sa bangko? Ang Ang nag-deposit. deposit. Kadtong naay deposito. Ikon wala ka ka-deposit sa bangko, unya mo adto kadto teller nga withdraw ka, onoran ba ka? Hindi. Hindi ka onoran. Mao na nga importante pag-ayo nga naatay word of God tong kasing-kasing kay mao man ay atong withdrawon sa panahon nga manginahanglan ta. Tanawa si Fireman Franji. Na siya gisindugan nga pulong sa Ginoo. Munawa magmakuli, gisugos Ginoo ang kernel dito sa Manila. Gisugo ang mga direktor nga bisag out na siyang edad, giaprobahan iyang pagka-fireman. Naman siya gisaligan dire, gideposito. Amen? Amen? O, naman siya gisaligan. Niya gawas pa, iyang pong gituman ang malakyas 3Gs, mga igsoon. O, di giablihan ang bintana sa langit. Amen? Amen. O, giablihan ang bintana sa langit. Kaya yun ko ikapulo, mga igsoon. Pareha mong ko ni, sa una ko no, puno lang po, kaya mo na istorya. Sa daghang mga sindiro sa Negros, kabasakan. O niya, kada tingan ni manghatag man siya og tagsa kasako siyang saop. Pag ikaupat tingan ni, wa na mo hatag. Di, nangutana ag mga saop, senyor, wa na li mi hatagi og kanang tagsa kasako, kada tingan ni. Ingon ag asindero. Mga saop, gusto kong muhatag. Pero wa man ko'y kasudlan. Ang ako kong ihatag ninyo, humayra. Way labot sako. Wa man iuli ang sako. Mao na nga, wa na ko'y kasudlan. Iuli ninyo ang sako, aron hatagan na pud na nako o tagsa ka sako. Amen. Amen? Hallelujah. Muna iuli na to ikapulo. Amen? Amen? Kaya di mo iuli, way kasudlan. Oh, uli na to. Kaya iya man to sa Ginoo. Amen? Amen. Oh. Mao na nga, importante nga naatay pulong sa Ginoo. Mawita ng among gobernador, mga igsoon. Kung bersikulo highlights Bible, grabing bersikulo biyang daghana. Kunya mao pa man toy nakauban mig higda dito o dito sa Manila. Kung magampo, magluhod tag duha ka oras. Yawa ra ba kumaanad pero luhod yung kong apil. Magbasa sa Bible, magluhod. Grabe passion sa Word of God. Niyatong niyabang adlaw, gipaantungan po mi, mga igsoon. Kauban sa iyang mga katawan, nang luhod pa sila, ay nang giampo. Grabe ang iyang passion din sa Word of God. Amen? Amen? Hallelujah. Kamusta? Kisabay nagluhod, nagbasa Bible. Isa ko nung kamot. Wa. Ang gobernador namo muluhod. Luhod gani siyang gobernador, kita pang di wa ta kagi gobernador, bisan kapitan na lang. Amen. Amen. Praise God.
Grabe ang iyang pagtahod sa Word of God, mga kaigsunan. Mao na nga kung gusto tang mabulahan, pinadayag 1:3, bulahan ang mubasa, mamati, o mutuman sa sulat ini. Amen? Amen. Amen? So aron na itang makabaton o kahibalo dinhi, mubasa ta. Inay mo tapan, basa ba ka? Basa ba? Basa ba? Oo. Basa ka? Unya, mamati. Sa batang tanan mamati. Mamati. Jadi rapon igo nga mubasa niya mamati. Mutuman sa nisulat ni mga nga libro. Amen? Tulo ka importanteng butang. Pero ang yawa maningkamot nga di ka kabasa ini. Mas ganahan siya nga magsige na kag chat-chat o open-open sa imong Facebook. Dili siya ganahan nga ikaw mubasa ini. Kay gusto siya nga ignorante ka kanunay. Pero sa may sa Bible, ingon ang Bible nga you shall know the truth and the truth will set you free. Ini kasayod nimo sa kamatuoran, ang kamatuoran muhatag nimo kagawasan. Manang importante masayod ka. So in order that you will be guided in your decision in life, ginahanglan mo konsulta ka dinhi. Konsulta mo niyo. Sa iyon sa Josue 1:8, do not let this book depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night, and be careful to obey what is written therein. Then your way shall be prosperous, and you shall have good success. Nga pamalandungan ni mo ni adlaw gabi. Kumusta? Hindi na ko rin magtapad. Adlaw gabi ba ka? Kumusta? Adlaw ba gabi? Sa atong modern Cebuano version, tun-an mo kini adlaw o gabi. Dili na kay madomingo ra. Dili kay domingo ra. Adlaw o gabi. Nya na sa King James ngon, and be careful to be. Sa ato pa magmabinantayon ka sa pagtuman kay kuya og tuman-tuman na ka. Pariha ako yung hinduman si Pastor Norbel magisugog kuwag permit dito sa Tampilisian. Dito siya sakay sa sakyanan rural kay wala ka siya permit. Pagkatao himbalik ka pastor. Himbalik ka pastor. Asa ta dapita mag. Asa dapat magkusada. Asa dapat kasi. Sugot to siya. Ruy man siya careful mo be. Nganong asa dapita, unsang orasa. So, may abot siya dito sa Tampilisian. Taon-taon sakay pag-rural, hiapas nagkrusada mi sa overview. Inamuta ang sumutong orasa asang dapita. Oo. Kaya nga naman, dili careful mo ube. Kita careful ta pag ube. Amen? Amen. Amen? Amen. Amen? Amen. Kay kung hindi ta careful, basi niya nagtinanghag rata. Amen? Amen. O, dapat careful ta sa pagsugot. Mo manang mo bitaw nga daghang mga broken family nga naman. Di man careful to be. Di man careful. Nagdinanghag man. Akini kurog my heart. Mao na ni. Mao na ni. Kay kurog ang heart. Pranti kuba-kuba ang lugan. Buto-buto. Mao na ni. O, di careful to be. Amen? Amen? You must be careful to be. Unsay na hisulat, aron ta uswagon, unya magmalamposon. Tawas Franji, careful siya. Nya mo na uswag siya, unya nagmalamposon. Amen? Ting lampos siya sa iyang tinguha. Ngunang kinahanglan careful to be. Unsay yun sa Bible? Isaiah 34:16 pareho ba kay? Wala ko. Isaiah 34:16. 34. 34:16. 34:16. Susiha ug basaha sa libro sa Ginoo. Walay usa kanila nga makulang o mawadan sa iyang paris.
Kay pagbuot kini sa Ginoo, ang iyang espiritu mao'y magtigom kanila. Oh, sige ngon. Susiha og basaha ang libro sa Ginoo. Walay usang makulang. Why? Sa ubang hubad, not one of these shall fail. Walay usang mapakyas nga ni anini. Iyang tumanon ang purpose, mga kaigsunan. Muna ingon sa Isaiah 55, mga kaigsunan, verse 8, 9, 10, ingon niya, nga my words will not return void, but it shall accomplish to whom I please. Nga walay mga pulong nga mulabayng kawa, nga sama kuno sa ulan, dili mo balik sa langit nga way kapuslanan, mibisibis sa mga tanom sa yuta, mausab ang iyang mga pulong. Mo kinahanglan atong susidon. Unya basahon kay walay usa nga napakyas diini. Amen? Amen? So in order that you will be guided in your decision, kinahanglan ka kahibalo gikan dinhi. Una maning kamo ta sa gisulti sa Ginoo nga mamalandong ta adlaw gabi. Sama sa giingon ni Haring David sa Psalms chapter 1 verse 2 balay basa. Unang kapitulo sa Salmo. Psalms 1 verse 2. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon siya niini adlaw o gabi. Sa kuno mga igsoon, Maoy iyang kalipay kalipay niyang magtuon adlaw o gabi. Sabat ang tanan adlaw o gabi. adlaw o gabi. Oh, dili ka Domingo ra. Amen. Di ra kay kanang ganahan ra. Di kay kanarang mahinumdum. Kung dili unsa? Adlaw o gabi. Adlaw o gabi. Iba ba mo kinsay kinadaghanag bersikulo sa Marsapit mga igsoon? Nga nakadaog? O, taga Masbate. Taga-ayat man daon si Brother Obit. Sa pag-contest dito sa Tagbilaran, kinadaghanag bersikulo, ang iyang memory verse 300. Pero last na kong bisita sa Mandaon, kay speaker pa silang fellowship. Brother Obit, pila na yung bersikulo ron? 550 na pastor ang akong bersikulo. Pero bago mo kung sa'y kahintan ni Obit, buta mga igsoon. Buta siya. Pero kinadaghanag verse sa Bible. Eh ko Brother Obit, ang sabi yung sikreto nga, buta man ta ka di makakabasa. Pero daghanay kang verse. Kada gabi pastor, magpabasa ko sa akong manghod. Nakani bersikulo mo kanggit sa akong kasing-kasing. Sa mo kanggit. Mukanggit. Mura bag na-touch siya. Iyang ipabalik-balik niya, iyang memorization. Muna pastor, daghan kong bersikulo. Nya kay 2018 naman ko last, pagka 19, pandemic na kay every September naman ang ilang festival, wala ko kabalik. So more than 550 na ang iyang bersikulo. Kay kada gabi magpabasa siya. Nya ibaw mo karon, nagpastor siya sa sunod nga barangay sa Ayat Mandaon. Kay iyang igsoon may pastor sa Ayat Mandaon. Dito sa magbaklay siya mga 7 kilometers mo iyang ipastoran. Pero na siya guide kay buta may taon siya. Pero kay bulungang buta ha, kay loader og cellphone. Kay ba pag mga promo? Kay bulungan po ka Brother Obit ha. Talagsaon mga kaigsonan. O gabi mo wali. Gabi mo wali mga kaigsonan. Kinadaghanag bersikulo. Kamo na may 500 nga bersikulo? Ha? Daghan kayo sa bersikulo memoryado. Nga naman, tungod kay nag-adlaw makada gabi magpabasa siya siyang manghod. Nakita ang mga matan, mura may atong ibasa makahinumdom. Mao na diha, lupig ta. Amen? Amen? O pigdas buta nga si Brother Obit. Muna mga igsoon, it's a challenge. Challenge na to. Hagit na to ta. Nga maka batuntag daghang bersikulo. Kayo saan na to ng bersikulo na memorya? Withdrawn sa panahon nga natay panginahanglan. For example, nakay sakit, mag-withdraw kag bersikulo sa Biblia mahitungod og kaayuhan. Amen? Masamay bersikulo pa nitungod kaayuhan.
Ha? Now, mo kung di ta ka-withdraw di ay. Kaya man tayo bersikulo pang agayuhan. Daghang verse sa Bible. Yung kang Exodus 15:26, ang promise sa gawin yun, I am the Lord that healeth thee. That heals you. Ako ang Diyos na mag-aayo kanimo. So, inong Ginoo, inong buka nga mo ayo ka kanako. So, ayo ako Ginoo. Imo ba yan ang saan? Di ba? Amen? Ginoo, ingon mo ka sa 1 Peter 2:24. By His stripes, we are healed. So, Ginoo, tungod kay daghang kagsamad, obligado kang moayo nako. Sa maingon sa Ginoo, Jeremiah 1:12, akong gibantayan ang akong mga pulong aron akong tumanon. Amen? Kung sa gibantayan niya, kining iyang pulong aron iyang tumanon. Gibantayan niya ni. Mo naa kay gipahinomdom diha niya, obligado siyang motuman. Amen? Mo na obligado siyang motuman. Yagwa kay pulong sa Ginoo, why siya tumanon? Amen? Amen ba? Oo. Makaklaim ka nga naman tungod kay naa kay pulong sa Ginoo. Mo na nga unsay sitwasyon nimo mangita kag promise sa Ginoo sa Biblia nga moigo sa imong panginahanglan o unya imo tong withdrawon ug ang Ginoo obligado. Mamita na si gobernador kanunay niyang i-testimony dito sila sa Aligway. Naitaw isla sa Aligway. Ginangukuratan na sa kagiabtan na sila unos dito sa laon. Iya ra ni bersikulohan kanang Jesus rebuke the wind. Iya pong na bersikulo sa Salmo nga and God comes the sea gipa kalma ang mga balod. Unsa ba nga ang pambot ilang sakyan hibaw mo? Pasakay sa daghang dolphin, gidala sila ngadto sa baybayon sa Dipolog. Ang dolphin mo gigamit sa Ginoo, gidala sila ngadto sa baybayon sa Dipolog. Ang iyang tibok pamilya kay uban man nato, nang hilak na hasta yung mga parente, yung mga milyonaryo niyang bilyonaryo mga parente niya, may soon apil ato dito sa Aligway. Pero mga kaisan, matod pa niya, gi-claim na ko ang pulong sa Ginoo, gidalhan mig daghang dolphin, gipasakay ang among pambot, gidala mis baybayon sa Dipolog. Amen? Amen? Amen. Muna ang kinahanglan taog, Word of God, aron mo giya sa atong desisyon sa kinabuhi. Amen ba mga kaigsonan? Okay, salamat. Ikaduha nga guide nga mutabang na to. Ay, hapit naman hinulutong litson. Okay, ikaduha. Prayer. Sabat ang tanan, prayer. Prayer. Anong pag-ampo? Importante yun na. Pareha ba ang Franji? Giyahan siya, kaya na may ampo. Amen? Amen? Pareha ni Solomon. Nakabaton siya og kaalam tungod sa iyang pag-ampo nga Ginoo hatagi og kaalam sa pagdumala sa katawahan sa Israel. So through prayer, yatagan siya kaalam, nangayo siya kaalam, yatagan siya sa Ginoo kaalam, o pagdumala niya sa Israel, according to the Bible, nga walay nakulang sa katawahan sa iyang gingharian. Pero sa dihang sugod na siya talikod sa iyang daghang asawa, kaya according to 1 Kings chapter 11 verse 3, ingon ang Bible that Solomon has 700 wives and 300 concubines. Na si Solomon dunay 700 ka asawa ug dunay 300 ka puyo-puyo, labi ang daghana. Og ingon ang Bible nga nadala siya sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos yung mga asawa. That's why at the end sa iyang life, mga igsuon, na divided ay iyang kingdom o maong nasulat niya ang libro sa Ecclesiastes nga ang tanan nga kakawangan daw sama lang sa nagdakop o naghakop og hangin.
Nga naman, tungod kay dito siya nasipya. Pero as long nga siya may obey sa pulong sa Ginoo, nindot kayo ang dagan sa Israel. Arita sa laing tao nga mainampoon si Daniel. Amen. Sa dihang may pakanaog o decree si Haring Darius nga ang tanan nga dili muyukbo sa larawan kinahanglan itambog sa langob sa mga leon. Pero si Daniel lig-on sa iyang desisyon. Giablihan niya ang iyang mga bantana, miampo siya katulo sa usa ka adlaw, nagampo siyang Ginoo. Ug tuod man pag kahibalo sa hari o sa mga accuser nga gibuhat og Daniel, gitambog siya sa langob sa mga leon. Pero gipatakom sa Dios ang baba sa leon tungod kay siya nagampo. Amen? Amen? Si Shadrach, Meshach ug Abednego, may order si Haring Nabucodonosor na kadtong dili mo simba sa akong larawan, igatambog sa linaw nga kalayo. Pero matod pang Shadrach ug Meshach Abednego, lig-on kayo og desisyon. Guided sila sa desisyon sa Ginoo. Ingnan, alang sa imong kasayuran, mahal na hari, nga di gyud may misimba ni nang imong ipatindog nga larawan. Kung di kay akong ipahibalin nimo nga ang among Dios makaluwas. Kung di man gani kami luwason, andaming magpakamatay basta di lang mo simba niya ng imong larawan. Kung tuod man gitambog si Shadrach, Meshach ug Abednego. Nangaugdaw ba sila? Wala. Nga naman, lig-on ang ilang desisyon na mosunod sa Ginoo. Bisag nagkahulugan sa ilang kamatayon. Amen? Amen. Praise God. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Hallelujah. Si Jesus, si Ginoong Jesucristo, sa dito siya sa tanaman sa Getsemani, all night siyang nag-ampo. Ingon ang Bible, daw sama sa mga apol nga dugo na natagak sa iyang lawas, nga diha na natagak sa iyang pag-ampos tanaman sa Getsemani. Mo give up unta siya, mingon siya, amahan, kon mahimo, isaylo kining kupa sa pag-antos. But it's not my will, but your will be done. Nakahimo siya sa ligong desisyon, nga naman, tungod kay nag-ampo siya all night sa tanaman sa Getsemani. Umingon siya, dili akong pagbuot matuman, kundi ang imong amahan. Iyang giinom ang kupa sa pag-antos o kamatayon para kanimo o kanako. Amen? Amen. Amen? Amen. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Mao nga mga kaigsunan, if you want a godly decision in our life, nan ako among tuganan, kinahanglan makakat-on tang mupiko sa atong tuhod diha gayud sa mga pagampo. Because once you are countering circumstances in life, kung ikaw maampo, ang Ginoo muhatag og mga tao, muhatag ni hustong panambagon sa dihang naa ka sa gitawag og deciding crucial point sa imong kinabuhi. Iya kang giyahan. Sama sa mga tinun-an, when they fast and pray, Acts chapter 13, verse 1 to 3, nagampo silang nagpuasa. Ang guidance sa Ginoo sa Holy Spirit, ingon ang Espiritu Santo, misulti ang Holy Spirit, ilain kanako si Barnabas ug si Pablo alang sa buluhaton nga akong itawag ngadto kanila. In prayer, you can seek the guidance of the Holy Spirit o giyahan ka sa husto nga desisyon. Salamat sa Ginoo, dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Mga duha ka butang aron ka magiyahan sa imong desisyon. You need the Word of God and you need prayer. Be careful sa imong emosyon. Because sometimes your emotion
mudala kanimo sa dili maayong desisyon. And my tips for each and every one of you, don't decide when you are in the storms. Let the storm subside, then make a decision and pray to God. Then God will give you the decision, the right decision in life. Be careful, mga kaigsonan. Gani, mag-careful ta, bisan pas mga lagad sa Ginoo. Kaya nabasa ka sa Bible sa 1 Corinthians 13, 1 Kings chapter 13. Dunay propita, panahon ni Haring Jeroboam, giingnan nga inigumani mong milagro dito ni Jeroboam. Ayaw kaon, ayaw inom. Daghang itinta niya, wag siya mukang inom. Una may laing propita mingon. Ang Ginoo misulti po nako, mapakanon na ka, hikuyog siya. Pagkuyog niya, kumabasa mga namong chapter, igo ra yun siyang nakakaon. Pag muntura sa iyang asno, giwatas-watas siya sa liyon. Tungod kay wa siyang careful kadtong propita na makak di ay mo'y nagtintal niya. Wa siya matintal sa natural mga taon, dapit niya sa hari, pero natintal siya sa kauban niyang propita. Ako mga kaigsoon, pagkadisgrasya no, sa mati, manukan, pag uli na ko, gingnan ko sa mga pasto dito, ayaw nagbalik sa dipulog. Kaya wa ka proteksyon ni anang wa siro katawga dito. Pero mga kaigsonan, ang tao nga naghatod kanako, kami man tos Norbin, disgrasya, ang babae nag-drive niya, kami back-ride, pero wa man sa Pastor Norbin, ako ra grabe yung karak. Ingon ang naghatod ako nga driver, Pastor, kani imong pagka-disgrasya, gisulayan ra ka. Kung tininiod ba niyong pagpamuhat din sa amoa. So, ang mga pastor dito sa Tubigon, nga dito ko, kay wa mo ko mag full time, ingon nga ayaw nagbalik kay wa ka tawga dito, kay wa ka proteksyonin na disgrasya ka. Pero ang driver sa habal-habal, nga gihatod ko dito sa Manukan, nga kay ibalibaran man ni sa Hospital Manukan, gidamig ambulance dito sa Dipolog, mingon, isulayan na ka kung tinirod ba na imo. Ingon akong pamilya ay nagbalik dito. Pero pag ingnan pa yun ko sa ni Dr. Nalsaro, mga 5 ka bulan, usa pa ka makalakaw balik. So, salamat sa Ginoo na wara abtig sa kabulan nakalakaw ko, mga kaigsonan, o niya sa nahingpit na kaayo, balik ihapon ko. Because the call of the Lord, nagabagting sa akong kasing-kasing, nagitawag ko sa Ginoo sa pagpamuhat sa Sambong na Dinorte. Kaya naminaw pa ko sa mga tentasyon dito, dili ko kaabot nga niining akong kahimtang karon. Na be careful sa atong emosyon. Amen? Amen? Itong milabay nga pagtambong na mo sa ICM, may testimony si Coley Disma, singer, actress. Matod pa niya, I have all the money, but I have attempted to commit suicide. But there is someone told me about Christ, and the Lord changed me. Nag-usab sa akong kinabuhi. And that is why I am today, because the Lord changed me. At 2009, iusab gibag-o ko sa Ginoo. O ihalad siya gaawit na ang Ginoo nagabag-o sa iyang kinabuhi. Amen? Praise God. Nalaygo ng ngalan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Mga kaigsunan sa Ginoo, careful ta sa atong pagpangalagad. Be careful to decide in times of storms kung nang maminaw kita sa Ginoo. Seek guidance from the Holy Spirit. Dalaygo ng ngalan sa Ginoo. Shall we all arise? Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Is it your desire? Sama ni Josue, mao ba ang imong desisyon nga moingon kakaron ning hapuna nga alang kanako ug sa akong pamilya, mga lagad kami sa Ginoo.
ining matahong nga takna sa haponon. God wants to hear. Gusto ang Ginoo makadungog sa imong lig-on nga desisyon. Nga Ginoo, tabangi ko. Nga ako Ginoo. Akong tinguha. Ako ug sa akong pamilya. Mga lagad kami diha. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Kitang tanan makigsulti sa Ginoo. Nga Ginoo, tabangi ko sa akong desisyon.